Gipahigayon karong hapon ang send-off ceremony sa Safety and Security Cluster sa Davao City alang sa deployment sa nagkadiang sementeryo ug places of convergence karong kalagalag. Atong sayro ng detalye ini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara 3,000 ka mga sakop sa Safety and Security Cluster sa Davao City ang ipang-deploy sa matag adlaw sa mga sementeryo ug uban pa nga places of convergence aron masiguro ang hapsay ug malinawon nga pag-obserba sa Kalagalag 2024 sa syudad. Number 3 ang deployment sa Kinatibuk-ang 13,000 ka mga sakop sa Safety and Security Cluster sa syudad o 3,000 matag adlaw. Nagpahigayon sa bug blessing si Father Bong Gonzaga sa mga contingent kanitambong sa send-off ceremony kaganina sa Davao City Police Office grounds. Gawa sa mga sementeryo, tutukan sab ang seguridad sa mga places of convergence o laaganan sanglit long weekend sama sa malls, beaches ug uban pa. Guidance si Public Safety and Security Cluster Chief o Public Safety and Security Office Chief Retired Colonel Angel sa Magaysay, kinahanglan na pahibalo hangtod sa tropa sa ground ang guidelines sa gilangkuban sa seguridad, concessionaires ug dagan sa trapiko. Guidance sab ni Mayor Baste Duterte gibasa pinaagi ni Colonel sa Magaysay nga ipatuman sa kapulisan ug Safety and Security Cluster ang maximum tolerance ug magbaon ug taas ka pasensya ug pagsabot sa gilaumang pagdagsa sa mga tao. Sara pahimangno sab sa mga muduaw sa mga sementeryo ang mga ginabawal nga dalon sulod sa sementeryo sama sa mga hinagiban, pagdala og jacket, backpack ug uban pa. Ingon man hinumduman sab ang oras sa pag-abli sa mga sementeryo labi na sa mga public cemetery nga alas 6 sa buntag hangtod lamang sa alas 8 sa gabi. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.